tuig 88, alas 9 kadto sa buntag, nag-eklipse sa Cotabato. Ngit-ngit o komplito, dadyang gas maoy na sintro. Nag-iyahay dangkoy ang mga tao, lain na ninggit, lain na krosaryo. Dito ko sila sa abukado, hingithan din noon ako. Kay ang mga manok ni batok na nanghop man bisag punto. Kabaw baka nang giinga, kay ang adlaw na wala. Matod pa sa mga karaan, ito ko kuno sa bakunawa. Miliklik ko sa negative, adlaw mi takilid. Kay tiga ko sa dakong buwan, di ayo pagtambit. Naninggit ang baboy kanding, kayang adlaw kirip. Pagkagwat sigyo ni anang buwan, di ayo paglips to lips. Human sa tulo kamino, tos midailos na ang buwan. Ibiyaan niya ang adlaw, may kasing-kasing samaran. Nang irali ang mga bituon, mikihag mi demanda. Kay pag-examine sa scientist, ang adlaw nagmapdos na. La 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 la, nanganak og planeta. Mercury ang kamagwangan, si Venus ang ikaduha. Ang Earth ang ikatulo, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, si Neptune ang ikawalo, ug ang ikasiyam si Pluto. La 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 la, nanganak og planeta. Mercury ang kamagwangan, si Venus ang ikaduha. Ang Earth ang ikatulo, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus,